Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gip padayon sa tagsa-tagsa ka mga Piloy-ana ning tunga-tunga sa semana. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og atong salin. Bisan unsa lang ang butang, mahimo gani pagkaon, mahimong sinina, mahimong atong mga gadgets, ang maisip nga atong salin. Ato silang tukion karong hapuna. Unsaon man nato nga mapuslan pa sila? Or kung di na ginato ang puslan, unsaon man nato nga dili sila hingpit nga mausik o mapuslan pa sila sa uban? Usa sa mga or apil sa labing epektibo nga mga paagi sa pag manage sa atong mga basura, ang atong solid waste management, mao ang pag-recycle, ang pag-reuse sa atong mga basura. Pero lisod kay para nato pagpangita og kapuslanan sa atong mga sinina na tinang huuta kay nidako na atong mga tiyan. Lisod kay nato ang paggamit pa sa atong mga alambre, sa atong mga karaang gadgets kay doon na tayo mga bag-o. Ato nang nailisan, labi na kay bag-o lang nagpasko, bag-o na bagong tuig, bag-o tele nagbag-og telepono, daghan tele nagbag-og telepono, daghan nagbag-o og mga gadgets, nagbag-o og TV sets, nagbag-o sa ilang mga microwave, nagbag-o sa ilang mga toasters. Ang problema karon dagko kay nang nagbag-o sa refrigerator, dagko arabaan ng mga gadgets unsa man nato sa pag-dispose. Nagbag-o tag electric fan kay hinay na tumudagan ang electric fan last year. Atong gisugat ang bag-ong tuig o bag-o nga mga kahimanan. Or salin sa piyesta. Pag-uratan ng piyesta senior, tilig na hinaykan og hikay sa mga reunion, sa mga pamilya, sa mga organisasyon. Unya, sus, gamay ramay nito nga. Kay na traffic, gamay rin nito nga. Kay doon nila ing kabilinggan. So, daghan kayong salin. Unsaon man na to? Aron dili kapuslan. Naisgutan na nato kausa dinhi. Katong ako yung damgo sa gamay pa kong bata nga sandayong. Pero hantod karon nagpabili ng damgo kay perting lisura mang ipatuman. Pag-illustrate ninyo sa kalisod na sa pagpatuman, gipadadaan ko ni former Cebu City Councilor Alvin Dizon sa PDF file sa iyang ordinansa nga nagtinguha pagtukod ng mga food banks, pagtukod nga mapuslan ang sobra nga mga pagkaon sa mga restaurants, sa mga hotels, o sa ubang mga establishments sa Cebu City. Napasar atong 2020 sa height gyud sa pandemya sa COVID-19, pero hantod karon 2024 na lang wa pa gyud mapatuman sa executive department. Ang presiding officer nakakita man ko sa minutes mao si kanhi Vice Mayor karon Mayor Mike Rama. Ang majority leader si karon Vice Mayor Raymond Garcia. Hapit ang mayoriyas mga konsehal nga ni-aprobar na apa karon sa Cebu City Council, pero way bisan usan nila nga nag-auhag o ni pahinumdom ni Mayor Mike Rama ipatuma na mayor ang ordinansa nga inyong napasar. Permado ni anhing Mayor Edgar Labella, hingpit gyud siya nga ordinansa, pero wa gyud mapatuman. So, pag-illustrate na nga nindot sayon kayo ang pagplano, ang implementasyon mao'y problema. Ingos Councilor Dizon iyang gipahinuduman pila na kahigayon ang executive department bisag dili ni siya sakop sa City Council, isip main author sa mga ordinansa, pero wa gyud makairong, wa gyud mapatuman ang ordinansa. Akong gibasa ang ordinansa, sus nindot kayo ang mga food establishments, restaurants, hotels, resorts nga niya sa Cebu City i-require. Ordinansa man so tunay balaod nga nagsugo nila sa paghatag sa ilang pagkaon, nga makaon pa, pagsiguro nga natuman ang Food and Drug Administration standards, ang nutrition standards sa Cebu City Health Department, luwas pa, dili makadaot ang mga pagkaon nga ihatag ngadto sa mga food banks. Unya, ang mga establishments nga mutuman hatagan og tax break sa ilang garbage stocks. Unya, ang mga food banks nga makikoordinate, mutabang sa Cebu City Government pag-distribute sa
maong mga pagkaon pasidunggan atol sa Charter Day celebration, i-acknowledge ang ilang contribution. Gawas nga ang Cebu City government mismo gisugo sa ordinansa pagtukod og iyang kaugalingon nga food banks aron nga maoy mo facilitate sa distribution ngadto sa labing gipanggutom ngadto sa labing gikinahanglan sa atong katawhan. Gihatagan ko ni Councilor Dizon sa kopya ining iyang ordinansa human siya nakabati atong diskusyon sa kadaghan sa gipanggutom sa Cebu City o sa Cebu Province. Kitay kinadatuan nga probinsya sa Tibok Nasod, ang Cebu City mo'y ikaduhang kinadatuan nga syudad dinhi sa Kabisayan, yet pertindaghanan nato mga gipanggutom. Pertindaghanang mga food insecure sa atong katawhan. Ngano man, naghinubra man ang pagkaon. Nganong wa man nimo abot ngadto nila, magic sandayong lagi mo ikuwang. Pero ang magic sandayong mo nang gitawag ng magic kay perting lisuraan ng ibatuman. Di na parihag ordinaryong sandayong, magpalit lang kag tubo, magbutang lang ka diha og kapitanan sa imong bongbong, duol sa ngilit sa imong atop, masahod dito ang uwan, doon na kay sandayong. Pero ang magic sandayong, unsaon man na nimo na ang imong sobra nga basura, imo lang ibutang dito sa magic sandayong. Wa kay tawgon, magic sandayong ba ya? Ibutang lang dito sa magic sandayong, mudailos ang imong sobrang pagkaon ngadto sa lamisa in town nga way sa pamilya nga way gikaon. Di mo kadako kanindot sa magic. Ang dunahang pamilya nagsubra og pila ka putahe, iya lang isud ang sobrang putahe ngadto sa magic sandayong. Ang magic sandayong nimo bahiluna asa tumutug pa nga lamisa nga intay putahe, nga wa intay paniudto, nga wa intay panihapon, wa intay pamahaw. Pila na kaadlaw nga way kaon ang mga bata ug ang mga sakop sa pamilya. Mao nang gitawag nga magic sandayong. Ug mo ni nakalisod sa magic sip. Wa na koy magic sa bagong panahon sip. Ang magic sa bagong panahon kanang magic ng mga kwarta, mawa atong buhis, mawanis mga proyekto, mawanis mga tungpats o mga komisyon sa mga palusot sa mga transactions gobyerno. Mao na magic karon. Mahimo sa natawag og black magic. Kini ato magic gini para sa kaayuhan sa katawhan. Nahuman ko nagisgot anang magic sandayong. Ni-coordinate ako si Mrs. Green kay doon siya kailang nga gustong mo magig-partner nako. Pero sa ilua Mrs. Green, wa jud ko motubag sa maong kay I don't know tawga kong disillusion, tawga kong retired o tawga ko bisan unsa, pero para nako wa na koy mahimo. Wa na koy mahimo. Igo na lang ko muhatag ba og mga ideya, pero sa aktual nga implementasyon sa mga ideya wa na koy mahimo. I mean, unsa may akong influence? Kinsa pa may mutuon ako? So, kamo na lang nga tingali na mo sa mas maayong posisyon sa pagpatuman ini maong mga ideya. Pero lipay ko nga dunay mga tao sama ni Councilor Alvin Dizon nga anda mo concretize ini maong mga konsepto. Abstract man kay ini mong konsepto, but maybe doon na tayo paagi sa pag-actualize ini. Tingali ang approach ni Councilor Alvin Dizon nga ang tibok syudad iyang immobilize sa pag-recycle og mga pagkaon nga sobra ngadto sa aron mahatag ngadto sa labing na kinahanglan. Dako ra kaayo, ambisyoso ra kaayo. Mao na nga hangtod karon wa mapatuman, tiam na 4 na katuig. More than 3 years na nga wa mapatuman ang mga kaanugon. I'm sure daghang kay pagkaon. As we speak, daghang kay mga hotels diya Sugbo nga nagsubra mga pagkaon. Daghan kay mga resorts diya Sugbo nga nagsubra mga pagkaon. Daghan kay mga restaurants diya nga nagsubra mga pagkaon. Wa lagi sila paagi, nya hasol kay sa ilang bahin nga sila pay mo distribute ngadto sa mga gipanggutom. Pero sayon mahimo ra gid unta na kun dunay bridge, kun dunay sandayong gikan nila ngadto sa labing na kinahanglan. So mo tiyali na atong i-provide. Ug kamao gining Ginoo ba sa akong kalibog sa ko pagtabang si Councilor Alvin Dizon pag-operationalize sa iyang idea. Kanindot unta kung doon na ba'y makatabag ni Councilor Dizon nga may mahimong kampyon ining iyang ordinansa. Niya namang gining ordinansa ang pagpatuman na lang ini. Lisdan di alis Mayor Mike Rama na busy sa sinulog, na busy sa ubang mga butang, na busy pang gukod anang liderato ron sa Metro Cebu Water District na taligam ani. So kung doon na balang untay masig pahinumdo Mayor Rama, Mayor, mahimo ra gid ni Mayor. Dili mo gastog dako.
Dili mong gastog binilyon ka pesos ang Cebu City government ini. Kung doon na lang yung makipart-partner ba, o doon na lang yung magsige ba o pahinumdum. Importante manguna sa usa ka ideya o sa usa ka kausa nga doon ay kampyon. Dili kampyon nga mudawat og tropeo, kanang kampyon bitaw nga advocate ba. Magsige siya og advocate, magsige siya og pasabot, magsige siya og awhag, magsige siya og pahinumdum nga gikinahanglan ni natong buhaton. So maybe the better approach sugod tagamay. Kay kang Councilor Dizon, mao may nature sa ordinansa, citywide ang implementation. Maybe dili pa andam ang hitungdan nga mga sektor. Plus, wa man mo atiman. Gawas nila si Councilor Dizon, yun mo itudlo diha nga food bank czar sa Cebu City government. Wa gyud mahitabo. Kay naan na may ilang mga gibuhaton na nagalilain nga mga departamento. Kaya kung nakita ni Councilor Dizon katong tax break sa garbage tax, pilar may garbage tax. So gamay ra kaayong incentive para sa mga negosyante. Kung di mo pugsan bitaw gugma, kung di mo pugsan og binhi sa kay once gon makumbinser na sila sa kausa, once makakita makumbinser na sila sa mapuslanon sa benepisyo kung ilang i-share ang ilang biya nga mga pagkaon, magkugi na pila ko na katrabahante sa restaurant, mag-designate na lang sila usa duha ka trabahante nga in charge ha, kini tanang sobra na tong pagkaon, posta ni tarong ato ning or ipa-pick up lang na to sa Cebu City government or doon naman ang food bank atong ihato dito. Naman tayo panel, naman tayo multi-cab, ato lang ipahato dito. Pa-certify na na to nga limpyo ni paghatod namo. Nya hinaot mga limpyo sab ini distribute ninyo. Karon good ang nakalisod metan restaurant ko na ako sa Dan Colon. Na ako'y sobrang pagkaon. Daghan kay kog sobrang pagkaon. Asa man ako ihatod? Ako ihatod City Hall. Wa may kinsa man entertain dito City Hall. Wa may gi-assign dito para paghatod og mga sobrang nga pagkaon. Ato na ko ihatod sa Parian Drop-in Center. Maybe kapuslan dito sa Parian Drop-in Center, pero wa man ko'y sakyanan, wa man ko'y driver. Waiter man ni ako mga trabahante. So lisod kayo. Wa man ko kihibaw number ni Margot Osmeña sa Parian Drop-in Center. Aron nga sila lang mo pick up. Amo doon naman sila mo pick up sa Parian Drop-in Center. Mga volunteers ra ba na kay wa na nagastuhi sa Cebu City government. So mo na nakalisod. Daghan kayong sobra, daghan kayong kuwang, walay taytayan, walay sandayong nga magsumpay. So magsugod ti alitag ginagmay. Nang nadasig ko, usa na to ka viewer. Di lang ako siya ilhon kay wa man kumananghin niya nga akong hisgutan kining iyang kasayuran. Ingon siya nakahisgot kag kauselyo sa mga basura nga na maglibog ta asa ilabay, no, asa i-dispose unsaon pag-dispose. Kadto bitong biya nga mga sinina. Mga sinina nato nga tungod di sa atong diskusyon katubang nihatag bitaw mga used clothes dito sa Lapu-Lapu City o gikasab-an giinsulto noon sila sa taga Lapu-Lapu City nganong maghatag og basura. Giisip nga basura ang ilang gipanghatag kay dunay mga ngilad na sa dilig dagway mo nang mga nuog pero mga sinina pagud to nga nya ang problem dunay taga Lapu-Lapu City government disulti na ko problema ra gid adto liway sorters wa ba intay mo bahig ba unya sa kaarugante sa mga opisyal dito dayon sila og panaway nga basura mo gihatag which was wrong dili angay tao dili angayan nga pasangilan nimo ng labay basura ang mga kinasing-kasing tingali in town to atong ihatag ang benefit of the doubt nila kinasing-kasing to ang ilang pagtabang di lang mao ang atong gikinahanglan ang ilang gitunol di lang mao gikinahanglan sa Lapu-Lapu City government. So niingon siya dunay grupo dinhi sa Subo nga mudawat din sa biya nga mga sinina kana imo mga ritaso kana imo mga sinina nga nagisi na kana imo mga sinina nga naghuot na kanay mga sinina nga nilubad na dili na mayong ipangsulob dunay mudawat ana. Ako pa tong kontakon kung nagsige pa sila parawat kay mo muhatag ko ninyo mga contact information niya dili na pero nadasig ba lang ko nga do na di grupo gyud nga naglihok ha wa lang ta mahibaw ba. So hinaot pinagi atong diskusyon karong hapon kamo diha nga dunay mga kasayuran unsa ni mga grupuha nag-operate og mga food banks, nag-operate og mga waste facility nga mo recycle, mo reuse
sa atong mga biya, sa atong mga salin. Pahibaw ako no, may pinaragya diha sa atong comment box. Maghibaw anay tab, hatagi mi og phone numbers sa ilang mga contact numbers anang mao mga food banks o anang mao mga waste management stations, waste recycling stations, or kini mga ritaso centers. Kay kining grupo nga mudawat sa ato mga ritaso, kining biya nato nga mga sinina imbis ato nang ipanglabay, nakipart-partner sila sa Hablon, kanang Hablon group diha sa Southern Cebu. So tiyaw mo na, mapuslan pa, mahimo pang source of livelihood sa mga nahilambigit sa Hablon industry dinis ato sa Subo atong biya nga mga sinina. Ilan nang i-weave, i-apil na nila sa ilang teknolohiya sa o mga proyekto naglambigit og weaving ang atong karaan nga mga sinina. Kapuslan pa di ay na nila. Nalipay ko kay, pero although usara ilang drop-off point, mao na akong punto nga, tingali magsugol ang tagamay. Ibis mga bisyon ta nga, tibok syudad, kitang tanan dayon mahilambigit, pag example ko no tag-usa. So, dasigo nako ang mga nagtanaw nato ron. Magdasig ka ta diya sa atong household, kaming Irish, magsabot ming Irish, nami sobra nga mga pagkaon, among i-distribute ngadto sa ginagkinahanglan namo mga silingan. Although guilty ming Irish, kasagaran doon nami sobra nga mga pagkaon, amo lang ihatod sa among guardhouse. At ang mga gwardiya may mabuhong sid, ini ato sobra nga mga pagkaon, no? Kay ang mga gwardiya sa bugod matawgan na mo sa guardhouse niya, doon ay motorsiklo, pick upon ra dili ako imuhatod dito sa guard. I mean, that is the idea. Nga unta ang food donor dili na mahasol. Nga ang food donor pick upon na lang pagkaon gikan diha. Sus kasayon ra pananglitan doon ako reunion. Nag-expect ko sa reunion sa 50 ang guests. Nag-andam ko og pagkaon para 50 kay ako may host. Ang nito nga 25 raman. Kay ang laing 25 natanggong traffic kay naatol man ang reunion sa Sinulog. Ang lain, ang uban nga mga mutambong unta nangasakit man, nga COVID. So kuyawan sila matakdan ang ilang mga kanhi classmates. Wala lang mo tunga. So 25 rin ito nga. Sa ito ba, doon ako'y sobrang pagkaon for 25 persons. O mas daghan pa. Kay ato ba yung tendency o maghikay ta, pasubraan na itong jutay. Kanindot man kon, doon na lang ko'y katawgan ba? Ibis pa problema pa kung saon man, kinsa may itong hatagan ani, kasi mga silingan diha, mga silingan magdudang, busog na may diri eh. Ano maghatag pa kadis oras na aros gabi eh. Sus kanindot pag naa kay matawgan. Hello. Sandayong, magic sandayong ni. Nga ako'y pagkaon diri bali 30 ka tao. Ako pagkaon diri. Ni adri aning adresa. Maka padamog sakyanan i-pick up ninyo aron ninyo ma-distribute. Maayo pa man eh. Karon pa man ning gabi igi pangluto. Kung doon na lagi katawgan ba? Nga magic sandayong dili sandayong sim nga buditso dayong tungo magic naman ginatinuod sim nya imposible man ginamahitabo pero doon na ba tay katawgan unya dili na ta mahago di na ta mo gasto di na ta mahasol pick up na lang ang pagkaon gikan diha sa atong Pinoy-anan. Sumusuway ming Irish diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon nagay mi sobra nga mga pagkaon mga dato man ni atong masilingan sim adto ta sa kantila nang kantila nara sa among atbang at tukos kantila mo at mo manghita ko paagi nga naraman na dool sa Bombay manawag lang kus kantila ako lang itulos kural kasi itong mga amigo des kantila atong hatagan sa mga sobrang nga pagkaon musuway ta sa atong kaugalingon nga Pinoy-anan nya makakita di masilingan mo uy bay na ko'y multika bay ato lang nga nasa may sobra diri amo na lang hakoton budako. Kung gikan sa usa ka household, mahimong duha, mahimong tulo, mahimong upat, mahimong lima ka households, magsabot na nga aning orasa, ihatod na to. Unya, mo-coordinate sa barangay kapitan, mo-coordinate sa ilang barangay nutrition scholar, mo-coordinate sa ilang social welfare officer dito sa barangay. At na to, apod-apod dito, sila may doon na idea kinsa gipanggutom, kinsa itayo pagkaon des barangay. Udi masugda na to sa atong kaugalingong level, sa atong kaugalingon nga mga sobra diha sa atong mga Pinoy-anan. Unya magkasabot ha o di padako na to o di kanang kantila daghan na kay busog na kay ng kantila adto tas pikas barangay ang munisipyo na may muhakot sa atong mga pagkaon o di mas mapuslan ang atong mga pagkaon ingon ana ba magsugod ka ta sa atong kaugalingon sa inyong kaugalingon nga mga Pinoy-anan na mo'y sobra dihang pagkaon pag sabot na mo diyang silingan na ganing sobra diri among ihatod ninyo ha o makaila na ba mo sa mas nindot na makaila mo sa inyong mga silingan.
Ano ba? Kitsa kinahanglan ba ninyo mga silingan ba? Ingon ba Ginoong Hesukristo? Ang inyong pagtabang sa labing kabus ninyong mga silingan, mo inyong pagtabang nako. Kawang katalunugod at sugilanon sa Biblia. Ingon si Hesukristo, kay inyong gitabangan ang labing kabus sa inyong mga silingan, inyo kong natabangan. So nahibong ito, di man may tabang nimo Ginoo, mang magkakita nimo. Siya kato inyong gipakaon, nga gipanggutom, katong nanuktok, nangayog tubig inyong gipainom, katong mga hubo nga inyong gisininaan, kadto sila mao ako. Kanindot no? Kung natusugdan diya sa atong kaugalingon nga kabalayan, pag-share. Pero mas nindot sad mo share sa mong kasayuran. Una, doon na ba yung nahibawaan nga food banks? Ako nahibawaan nga food banks kanang sa Mabolo. Naa diha sa kanang abtanan, kanang building nga natukod tungod atong sobrang kwarta sa International Eucharistic Congress. Gitukod na diha sa Archdiocese sa Subo. Naas Mabolo kay Mabolo mo gidako kay area. So nahimo na karon ng building. Yan ang kalilain nga mga organisasyon mo schedule lang sa pagpaghayog feeding project diha o feeding operations diha. Ang Kiwanis, I think every how many months magbalik-balik ang Kiwanis diha pag daw pagkaon, kay ang Kiwanis gud ang ilang manggong serbisyohan ang mga bata, kining labi na ang gipanggutom nga mga bata. So silang Ma'am Flor Strigan o si Councilor Beb Sandales, dakuning official sa Kiwanis, si William Medici, katong kanhi Regional Director nato sa Philippine Charity Statistics Office, aktibo sa Kiwanis. Silang si Randy Nelson Cabahog, among silingan diri nga kanhi presidente sa Kiwanis, aktibo kay ni sila kanang ilang serbisyo diha sa Abtanan. Diha sa Abtanan ako nahibaw andun ang food bank na magbase diha. Kining food bank nilang Pambari 4, katong amiga kaayo ni Dr. Rowena Borden, pakiglabigit niya ako ni Ma'am Pambari 4. Giunsa nila pag-operationalize ng ilang food bank. Pero ako nahibaw mo doon na sila foundation na regular gyud nga mopahigayon ang mga feeding operations. So may ila-ilaho na to ni mga grupo nga aron makahatag og ideya nato or makatabang ta nila, maka-donate ba ta nila o ato na to mahatag ang pagkaon ngadto nila o atong mahatag ngadto nila atong mga sobra na kung dili pagkaon cash ang atong mahatag kung doon na tayo sobra diha sa atong panudlanan. So mao na, hatagi mi og ideya kinsa inyong nahibaw-an nga mga food banks unsay mga contact information kinsa atong matawgan aron nga atong ikasibya dinhi mo mutabang ka sa atong kagamay, mutabang na lang ta sa pagpahibaw unsa ni mga grupuha nga mahimong adto ta mo voluntaryo, mahimong kun wa ta dihay sobra mo voluntaryo na lang ta sa atong kahago. Mag-volunteer ta dito, tigtakos ta sa puspas, tigtakos ta sa lugaw, tigtakos ta dito sa kanon, tigluto ta sa itlog. Inana na lang ang atong pag-volunteer. Ini nagkalalain nga mga grupo. Mahibaw tag unsa ilang mga panginahanglan, unsa ilang mga kuwang, unsa ilang mga serbisyong ikatanyag, makapahibaw ta sa atong mga silingan nga nagkinahanglan sa or makarekomendar ta nila nga mahimo ba inyo usa sa inyong mga feeding projects ari diri sa among barangay kay daghan kay gipanggutom, daghan kay nagkalisod-lisod dinhi. Laing kasayuran ang ihangyo ninyo, doon na ba mo'y nailhan nga mga grupo nga manghipos o mga gadgets, kini mga biya nga mga telepono, biya nga mga chargers, biya nga mga tablets, mga daot na ba niya, di man na nimo imo ram nang ilabay gud isip ordinaryong basura, maipon na nga to sa ordinaryong basura, tili mapuslan ba or mamiligro hinawon na atong environment ko, iipon na nimo dito sa ordinaryo nga mga basura. Doon na ba'y grupo nga mangulikta or atong kahatdan ini mao mga gadgets or mo pick up ini mao mga gadgets, mas makatabang tingali. So patabang ta sa atong mga IT experts nga mga viewers sa atong mga programa, i-research ko no or atagi ko no mig ideya doon na mo mga kaila o kunwa tabang ko no mong research asa nato ika-dispose kanang atong mga TV sets, kadagko anang atong TV sets nya nagbag-o tag TV sets kay New Year ba ya, asa man na nato ika-hatag. At di naman mahimong kapuslan pa. Kung kapuslan pa, imo na tayo nang nahatag. Daot na gid nga TV set, asa man na ika-dispose. Pati dako arabag kato mga TV sets, nga doon na pa yung mga buko-buko. As kalisura ato, pati bugata. Washing machine. Na may washing machine diri nga kalit lang pidok ba ang among washing machine. Di na may kalaba. So, dali ko palit og washing machine. Pero dako magining washing machine.
So ako lang giingnas Nilo, among driver nga, Nil, naka-electrician dito ni, mo gana pa ni Nil. Kuha na lang. So, iyang gidas ila. Ambot na pusla. Akong pangutan Nilo, napuslan ba ang washing machine? Parang mangingon ana ba? Kay, nisuway medyo ko pa. Tihik ba ako? Nisuway ko pa ayo atong washing machine. Giingnan mo ko sa Samsung nga. Lisod kaya na sa'yo, pagpalit lang bago. Lisod ko kay pagpaayo mga washing machines ining atong mga service centers. Paitaan ng ilang quality sa serbisyo. So kana, hatagi mig ideya palihog. Asa man nato ikahatag, asa man nato ikahatod, asa man nato ika-drop off kining mga gadgets nato. Ato mga refrigerators mas dagko pa jud. Ang ato mga toasters kini ba dadara ni isud lang gamayng bag. Atong mga microwave na ilisana na kana. Asa man nato ikahatag? O asa man kinsa may maka-recycle ana. Kay I'm sure kapuslan pa na. Dili ginahingpit pa nga babasura. Kadako pa sa kadagas mga parts na kapuslan pa ana. Tingali masil lang ko ba nga dunay grupo nga mohipos ana or maka-recycle ana, maka-reuse, maka-repurpose anang mao mga gadgets or anang mao mga kahimanan. So kalihog tabangi mi sa pagpuno og dugang kasayuran diha sa atong comment box ining atong gipangisgutan ang atong biya or sobra or salin nga mga pagkaon asa man nato ikahatod unsa man nato sa pag nahimong mas mapuslanon. Pero akong isugit in the meantime ana sa atong kasilinganan makaila-ila pa hinungno sa inyo mga silingan kinsa dihay nagkinahanglan kinsa dihay nagkinahanglan mahatdan ninyo ang mga pagkaon. Yan nindot kay kaila na mo dili lang asalin nga pagkaon ang inyong ihatod. Hikay ninyo pasubrain na lang jutay para init pa kayong sabaw tuwa na sila bahin. Tuwa na sila dito actually usas mga nakadasig na ko paghisgot sa biili karong hapon pasaylo ang mataas-taas sa atong istorya karong hapuna. Si CB amo nang gidaka kausa di ba akong gingon nga adtuon ipadana idadon na mo CB sa iyang labing unang restaurant kay mahadlok kung CB mo da kay mga restaurant di man mo awal allow og pets. So nanawagid ko sa restaurant ang ako natawagan nga restaurant kining niya sa Barangay Alang-Alang sa siyudad sa Mandawi. So sayahaya sa ilang parking perting nindutaw nya lami kay ilang pagkaon kining Black Smokehouse sa Barangay Alang-Alang sa siyudad sa Mandawi. Dito nag joint party to, advanced birthday party sa akong mama Tining. Unya anniversary, wedding anniversary sa akong maguwang nga si Cecil o sa embana nga si Bebot Padul. So nag-joint dito niya. Dito si Boy, among maguwangan gikan sa Hong Kong, tibok pamilya. So balig, pila man to ka pamilya si kang Cecil, kang Boy, kang Bimbot, ang among Iris, although si Sibire among sakop sa pamilya. Upat ka pamilya dito ang nag-abot. So, pating ninduta sa ilang lugar sa Black Smokehouse. So, dito si CB, niapil sa kaon dito sa ilang humok ka ilang baby back ribs. No, sus mo, paboritong CB na sila mga sausage dito nga smoke. Taas kang lamia sa ilang pagkaon dito. Unya, daghan kay sobra. Kay gagmay mamikaon. Siya man ang pagkaon. Dugay na kayo magkita ng mga parente. Di kayo bubuilong pagkaon. Sus, daghan sobra. Kaya kung magguwan, naghimo mag-fruit salad. Naghimo siyang chapsuy para sa mga karne. Kaya pulos mga karne. Ang mga putahe dito, naghana, hinog sobra, hinoon. So, kada usa na mo, kada pamilya, dahil tupperware. Nga, sus, akong tanaw, kung kanon to naman tama, maimpatso ko, pero timang daghana sobra. So, mangita na kag kinsa imong kahatagan ba kinsa imong ka-sharean ana. So kanindot ko na kay regular nga ka-sharean sa imong mga sobra nga pagkaon ug kana ra ba sila no mobaws ba gyud makasubra sa na sila diha sa ilang mga manok Bisaya uy ibawas na nila nimo piktan sa diha og duha ka paa tulo ka pako sa ilang hikay sip di ba sip. So kanindot man magkaila-ila ni Rose yung mga silingan. Nasunod na mong kaon, nga perting daghana na mong sobra. Kikinis Boy o si Lisa, sila nilang bilin, ilang mga anak na namalik na sa Hong Kong. Si Boy o si Lisa, I think, until this week pa ni sila. Kaya daghan magkani silang mga taga-Timex, mga sila, diha man sila magkita si Boy o si Lisa sa Timex. O sa Norquis pa ba ni, di sila nakita si Boy o si Lisa. Dari sila kay Nelbay, dari sila ng Binyo. O niya, mano daghan kay sila mga kaila dari Subo. Niya, tuwanan mo si Boy o si Lisa, amo ning eldest si Boy, Lastimosa. Ni Agripino Jr. Dito na sila, pila na sila kadekada dito na mudagko ilang mga bata sa Hong Kong. Unya, karong tuiga ni uli sila para sa birthday sa kong mama. Kay 94 years old na si Mami Tining, si
Cristina Andanar Lastimosa ang among inahan. So dito mi sa yung birthday party sa Pizza 20 dungan silang classmate Yul Julia, nag order mi og lechon gikan sa Cordova. Skala mi as lechon ni kitsa ning tigis lechon si Ricky si Henry Liagono sa amo ng karaan nga supply og lechon sa nakaila ko ng Henry Liagono kay si Sir Winley de la Fuente ni donate og lechon sa atong Gran Halad sa kapamilya dito sa CTU. Unya si Henry mo iyang supplier. Unya girekomendar gina ni Sir Winley de la Fuente si Henry Liagono nga lami kay lechon. Mao to nga nagkaila mang Henry gikuha na ko siyang number kadtong ilang problema sa ASF dinhi nga dili sila makakuha karne gikan sa Negros. Si Henry adto may tighatag nato og kasayuran. Unya dihang silang boy yung si Lisa diri sa among bahay pila na katuig ang labay. Si Henry akong giordera lechon nihatod gyud na si Henry dinhi. Nakita namin ang Henry Liagono nakatultol niya sa among bahay. So sa birthday sa akong mama, akong gitextan si Henry nga, Sir Henry, napakay lechon. Ya, show na pa. Barato. Dili kay mahal. Ang iyang lechon, ipahangiyo ko niya sa among karaan nga pananghigala ay super tinaghan ang sobrang lechon, super tinaghan ang sobrang dugo-dugo. Asus, ang taga Hong Kong, gadahan man na dugo-dugo. Isig, pagita ay just bimbot, daghan maging Tupperware. Isig pagita ay ditong mabutangan sa mga pagkaon. So nabahin yun ang mga pagkaon pagkahuman. Suro na mong kaon, kay kining naatay mga parinting atay sa nato kita, ingos boy nga dad ami liyo mga lugar nga wa sungkong. Ingko pero wa gyud sungkong ni Party Bell. So ako gida dito sa Party Bell sa atbang sa SM sa Cebu City, as kang ligawan nila pag abot na mo dito ang giserve dayon si duha ka o nga tinuwa. Giservan mi og duha ka order sa baboy tiyan nga sinugba og usara ka sinugba nga isda. Wa man mi kahurot. Amo ra mang huna-huna may nagdako. So amo na sang giputo sa among gidang bimbot among kamanghuran. Kay dito man sa mi naghalo-halo sa hotel ni bimbot sa Golden Prince. Dito sa mi naghalo-halo kay gusto sa mi mo mangumusta sila boy sa nakita na mi sa birthday sa akong mama. Pero mao na tungod sa mga reunion, tungod ang mga kaon-kaon, doon ay mga sobra. So hinaot ka mo diha mamutos, ka mo diha mo share ana inyong mga sobra nga mga pagkaon. Kung wa na gyud adto tas mga silingan. Adto tas mga tao nga labing nagkinalan. Labi na sa mga tao nga di nato kaila. Mao intay labing gipangutom o mao intay mas makapus anang atong mga salin. Uban ni Dr. Iris og ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, padayon nga pagsubay, padayon nga pagsalig o padayon nga pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Daghang salamat CB girl.